Grabe la ayaw. Magtambay lang kita ni Permente Break. Wala yung tayo mabot sa itong kinabuhi. Manakabaho ba ta or dili? Naman, takay trabaho sa Sudlan, pre. Dagko kay sweldo eh, wala ko ninda yun. Nga naman, pre. Sayang kay sweldo ba eh, inuras lagi. Ya, pila po ang oras? Tag 10 mil eh. Dakuha, pre. Kung saan mo lang trabaho, pre? Sa tara, pre. Sinadis-adis na, pre, hap. Binuang. Dili, oy. Sinarong ni. Matrabaho man kayo mo sa palengke. 10 million sa palengke. Dali, ang trabaho sa palengke. Kung saan mo na, pre? Na, dali, ra kayo. Mudungo, ra ka. Inuras, 10 mil. Sabay, tawa ka na nga trabaho, pre. Mo ni trabaho sa palengke, pre, ang ginatawag tagkod. Pagkaroon po kadung ka ng trabaho aba. Siyempre, mamis dyan mo. Liman ka na, inuras 10 mil. Wala lang dyan ko rin yun. Siya nga ito. Ikaw naman po. Bihawa na, no? Tagkot. Kuya, oy, tagkod. Kaya himuag tagtaran, imong likod. Imuha na ng 10 mil, pre. Na ako dyan trabaho. Pero wag yapon ko nisugot. Yan kay kay Brino. Unya, wala mo po ka na yung sugot daw. Alangan nga. Tanom ra, pre. Pero tingin ito. Grabe, kadali ra ng tanong. Dali ra ng tanong eh. Bisbisan na yun. Siya, pila po sweldo? Og ya, 10 mil. Ako nga 50 mil. Yamat ka balduha na eh. Grabe bay. Yawa na pre, oy. Lupit, may manager na bay. Dakuha na. Sabay, tanong man na, pre. Lupi. Lupi lagi. No. Baliyara diyan oy. Jita na bay. Buang na 50 mil. Ay, 50 mil day. Sige, jita. Cash to cash. Sige, cash. Mas kay bayad mo kay dayon ni nagumagtanom. Dili, inigbunga na sa lupi ang sweldo. Kahat time. Matiguang naman ta ginulat ana. Kahat time na eh. Ako diri naapog ko. Kung saan po na mo ha. Ang tagda ko na kong sweldo. Kaning ako ah. Inyo man, 10 mil, imo ah, 50. Diri sa ako ah, 100k. Sayon na kayong trabaho. Ako magyawa ng trabaho, pre. Dakuha pa na ng sweldo. Lisod ka na ba, no? Anak bay, 100k. Isa ka tuig ninyo anak. Wala ay, milyonaryo naman, 1 million. Milyonaryo, eh. Kanya nga trabaho minindot sudlon. Kana, bay, kay. Labaw pa man sa maestra. Dali ra jud kayo. Ya, ang nakalamang pag yun, ang amo, pastor, Diyos nun kayo. Kana bay, kibutan kayo. Pastor. Sa na trabaho di ay. Dali ra pa jud kayo bay. Bantay ra yung pispan. Magulat ra na mo palit. Oh, wow. Ikaw na, tigsiko. Grabe. Kung saan din ang isda, abay? Anong mahal mga na? Goldfish? Hindot mo kay amo no kay pastor. Uy, sayo na kayo magkuyog ra kang pastor. Tigsikop siyang tumol. Ano? 100 kilo. Ay, 10 mil ba yun? Kira ko ito. Biyan na binong. Wala. Ikaw. Ako. Grabe po to ya eh. Sa man to tigsika pag tubol. Kanang nindot nga trabaho ba? Ini, di ka magmaya ni. Sabay ra kasi engineer. Urag assistance ba? Kuyawa na, oy. Mura construction siguro na ba? Basin bay, basin kay ang inadlaw biya sa construction no kay 600 na no. Kasi membro na sa flood control ha. Dili. Sabay ra mo sa engineer. Kung saan ganun nga trabaho na? Dili, tigsiko drag yuta. Na, sayon ra ana. Pag buwan magsukod na nagyuta, maglubong magyunagmuhon. Bitaw no? Tiglubong og mohon. Ana, bay. Mura dako-dako yun ang sweldo, bay. Ay, kung inag 100k o 200k. Na. Ya. Tag 1 million nga hektarya. Mo ni sukdo nimo. Balo mo pila ang sweldo? Pila po. 1 million per hektar. Tigsukod ra mo. Pero gamit kamot ninyo. Sugot ka lang mga itong mga Di mo. Grabe na. Kanang nindot nga trabaho ang tabay. Wala mga trabaho nga mga gipang-open mo may tanong. Diyan na mo? Oy. Nung mo, nangita mo trabaho? Mao lagi. Mao na mong gipangita. Nakay-cover da. Na, dali ra kayo. Sure ka? Lah, pila kang sweldo na ba? Kani, mura tinuod na yun ni bay. Tag 500 ang minuto, legit kayo. Kini, legit kayo. Unsa po nang trabaho? Simple ra kayo, dakpan ninyo akong utot. Ay, lupang may mo ka.